Hi, what's up mga ka-idol? So, karon mga ka-idol, mag-work na po ta kasutso ka sa kabuntagon mo ni mong gimba mong trabuhanan. So, on trabaho dre siding tako kayo niya init tad binawag ko bugnaw ang Japan, init pa man din, dugay pa ang ting init na tunong pag summer pag-are mo ni mga siding mo namang ipampilit ipangdikit sa dingding sa balay. Carpentry de ko sa balay mo ni among trabaho na mga ita mo naman pangdikit bugat kay na guys, dili lalim guys, basta first time. So mo na siya guys. So karon guys magbabay ko guys kay sideline na ron guys kay magsugod na mi og trabaho. Bye bye, salamat sa pagtanaw.